Ang pagkat-on sa No Theater dili lalim tungod kay usa kini sa mga traditional theater forms in Asia nga nanginahanglan og lawom nga pagsabot nga naglakip sa mga kanta, mga movements ug choreography sa entablado. Ang gatudlo nako mao si Sensei Takashi Kuwata nga taga Japan, kauban ang among interpreter nga si Mio ug akong mga classmates nga gikan pa sa nagkalain-laing mga nasod. Kini mao ang panahon nga samtang ako nag-eskwela og professional diploma in intercultural theater, major in acting didto sa Intercultural Theater Institute in Singapore. Ako si Carl Will. I am into arts and culture. Maayong adlaw.